Saan mo? Kinamura na mo ni. Tapos ako may kinamagawa nga. Ay, gusto mo dua? Abi ko imong anak. Dili. Kinamangura na mo. Katong isa, tuya assistant ati pag mangkon. Ato nahulog. Akong anak. Kung nawala na sa kuan ba ya. Asa ba ka imong motor? Mga ni. Nawala ko sa una-una ba kay nagbidiwa na ko sa inyo. Trending dato ah. Nakaisa ka po. Kinsa man nga piling gwapo. Mura kasi Daniel Padilla. Hala. Sigot kayo. Huwag mo gud siya kaila. Bibigoy. Mo ko lang. Kailan ka bibigoy? Video sabi father and son na. Kani? Ang sa'yo. Ikaw nang. Sa'yo. Lubin. Para magnaong ni Kakay. Ay, sige. Garing man ka. Nalagi na. Garing man ka. Na? Anong Ang katong kuan. ano rating be? And dashboard be? Hindi lang jud. Be, ano be? Zero ka man. Ano gani? Kung zero tanan na problema. Pero nasa Wala lagi nag-earning. $2 na earning sa Sa Star. November. Pero gani ang decisions. Ang September na mo. Na yung November nga $2. Zero tanan. La, Britney. Ito man ang ginang mo ba? Ano man? Zero yata na mo. Ano man sila yun doon? Ito yung mobile issue tanan. Nag-issue mo ha? Pero pag tanaw ni mo, one kaning ga-earn siya. Ay naman yung earnings oh. Na gani. Gapost mo text daily, di po mo gapost og photo. Picture dagan. Gapost og picture. Mas nagbag. Kano sa pa na yung nabantayan? Di man na may Pagkain income ha. sa September. Katong katok bitaw siya pakat. Na may dollar pero tag 0.01 lang. Ano lagi pero Tapos wala ang October kay wala gid mga na sa 00. nag-upload mo. Posible man gud nga wala ni income kay Wala earnings? Nakaisa ka ko nun pero nakasahod mo. Ting wala man ting. Nawala man tong Pero nakasahod mo sukad. wala pa sa. Wala man sukad nakasahod. Pag sugat, Feeling na ako kay wala nila ni nakuha ng ilang kanang dili. Ilang tax ba kana bitay ibutang nga wala ni mo na Wala man to siya namuman Ay doon. nga na, naingan, di ba kinsa gato gali? Nakoy kailangan na nga wala nila na pasok ang requirements nga kuan gi-stop ni Facebook ang ilang kuan. Na kanang, di ba naingon nga kanang, kinsa ba gito? Di ba naingon sa kuan nga halimbawa, you need to fix your this coming until November 26. Pag dili nimo makuha ng deadline mo back to zero na din sa tanan mawala appeal star. Tanan. Isa tanan na to iya income. Back to zero bilay tanan. pwede mo ka mo gamit ang another TIN sa Pwede ra. Pwede ra. Kaya bitang expire ng TIN, pwede na siya. Basta kayo na-complete. Nawala Kaya ting. pag-abot man gud atong Dami. resibo. Nawala to akong issue. Pagbalik atong star na ako. Pag-abot ang resibo bitaw nga. So ano na, okay ni ano. Dili gid ay Yes man ka. wala gid ay ka nag-transaction kay wala ka di mo nang wala kay sahod. Oh, wala siya naghatag o nag-comply. Kanang lang mo mag-comply nani. Ano may MTIN da? Nakay TIN or nakay kailangan ng TIN. Naman no nako. Nay mo ito yung Dapat sa imo. Nay man. Kuan gini siya naman yan. Naman daw yan. Abro ka ingani. Oh. Ipa-fix na lang sa iya, anak na lang din mo. Ha? Pera. Aman ni mo, dala ni mo? Wala na kuan kay na nag-message sa imo ana na notify no nga please. Oh, katong pagka na-monetize me September 3 tapos mga tunga-tunga ka September nag Kuan nga kinanglan ni ba kinanglan mo kay mawala to sa tanan dili mag-generate. nya katong time kay ganang PayPal man ang Bisag PayPal ang taon-ta. nya wala PayPal ako atong time pa. Unsa inyong kuan karon? PayPal or GCash ay Nay kanang PayPal na nako dana. Butang ni PayPal. Wala pud siya na connect gyapon. Siya kay kabalo siya ana tanan hacker mo guna siya.
Kanang kailan yung sa Alvin Mabanha. Ano ba? PayPal sa Hindi. Di na niya kailan sa Alvin Mabanha. Di ba nawala? Nawala kapatid. Ay, pag dako-dako yung mata, dako na yung mata. Inungog si Magan Perminti. Anak namin ni Kano, medyo matapang lang talaga yung dugo ko. Ay, nandirin ba? Di na sa tuba. Nara akong vlog ha? Sa akong vlog ba? Di ka Sa vlog, sinan. Ikaw kay, pag naikwarta, yan ka mulingi. Anak po namin ni Kano, guys. Kumuna yung pagumangkon. Oo, kana. Ay, bawal na ba na ingani kaayo? Ayaw sa mo kaayo pa ka ng Mga physical nga oh, kwan. physical activity nga Mga magkuhan physical ka nga ano. kwan. Si Lalo sila- na, ano siya, si bata para ba siya o bawal po mo sa video nga naghubo-hubo. Mo nang bawal ha, bawal sa mag-video gubo-hubo, bawal sa panang kulatahon, bawal sa saktan kay si Agido katong ipukol sa iyang hindi ko alam kung may chika kanang labalamog pukol lang ba. Bawal ang layog-layog, ayo kan mo anang physical nga kuan puro lang mo kanang binuang pero ayo nang mga binunugay kanang masagpa-sagpa kayo kay ako bawalan ko na. sakitan. Kasi Sabi na violation yun. Sabi na mag-trending mo. Ayan, O ayan. bawal ang mata nga si Mag. Gamay-gamay, anak gamay. Sayang, kinalan ninyong ibutang nga tanan inyong requirements. Dugay ro tanan inyong ibutang. Kay mawala na siya basta kuan. No, pwede din. So ayun, kuan. Bago para ba nila ikon? Nisikat na siya karon sa mat sa atong Philippine Loping yan. Gani. Pero siya naon ni Ferdinand. Lupin? Philippine Loper ba si Ferdinand ba? Oo. Dugay na ka nag-resign sa Intentadya. Si Kwan? Imaw. Imaw. Sinong bata naman. Oy, ano yun yung PayPal? Tamo mo na, madali. Wala diya ang kanang ibutang. Kaya ito ikon kay Kuya Robert. Try edad mo. 12 na. 38. Ano na sipot eh? Ay, kaya kung mata ba? Mura mga si Alvin Babanda itong bata. Kailan kaya si Alvin Babanda? Na? Yan ang? Para picture. Anong picture mga itong high school ka? Hindi, nung as in, bata pa. Ganyan. Sayang kayo yung kano yung sayang. Yan. Hoy, ayaw pa pag vlog ha. Para... Ay, kapalit og brief gani. Tawag ay wa man ay brief. Okay, brief. Hoy, ani ka din mag-swimming ta ha. Lumsan ta ka, tanana. Para na batag naong yapon. Nakita niyo akong picture, kita niyo. Di ba para naong no? Ano bata? Bata ako. Narin siya dimple, oh. Be, smile be. Eh. Gwapo. Be. Yan mo na nabutag? Ano man siya? Earn money which next step. Ato na lang ni ikon kay kuya. Kaya ito ipakon kay kuya. I-add na lang ka na ako sa Facebook. Kasi yung Facebook pero ma-block na ko. Sa personal account. Ang personal na lang. Chucha, editing daddy mo. Burus di ako. Ha? Tawagan ako si kuya be. Si Kuya, ano, Britney sa ina. Miss mo ko? Ay, isa ba nag-chat ko sa imo di ka gapansin niyo ha ka. Wala akong cellphone. Ikaw ito, Music na ako. ayar ka mag-chat kung kuan. Maningil na kagutang. Oo, nag-chat ko sa imo di ka reply wa ka ha. Magpanran mi karong 29 mandagan mi na kasi bumapil ka. 29. Pero kung di ka Hindi mo ka tama kuya pa na. 6 kilometer naman siya. Naman dito pa. Upper to, bubuntugan to, Kimaya. Maya. Ito na nga, Kimaya to, upper daw balik. ito na lang nga yung layo. Yung sa Plano kay namin maglakaw kay padung sa inyo karon. Mga tapulan, mga yawa, wag yapo. Mo yung singlet manggon nga buhaton. Apel no. 29 sa na siya. Kung dili na ako ihatag ang singlet minsan dili mo mo-appeal. Buta na ginagawa. dapat attendance isa mas. Amo to sa 29. Okay. 29. Ang oras na. 29 Sabado? is Saturday. Unsa? Morning na siya. Morning, kanon. Ay kailangan. Sabado. Friday ra ba na sa gabi hindi mo ko ka na. Isa pa sakit. Wala mo nung buwan. Tawagan ako kuya na Robert. Nawala ko sa focus. Wala pa gagbuang. Ayan nako. Ay, mutuo ko yabi dili. Tubog. Sipat kay kagmata ha. Tawagan ko pulis. Hello, nagbuyat dire. Oh, pulis.
Kuya. Na ako ipatabang ba si Boyet ba? Kuan mga ay bata din ni Sigsimag ang mata manggod ganang iya ko kawayon. Nana? Oh, nila panila niya. Ayun, Gimon o si. Ligo, swimming pool dito rin kayat sunod dit. Tibla ko malangoy. Ha? Si yung Facebook mo ya. Gimon ta ka. Personal lang ba? Kani ka sa Facebook chat over. Zoom. So, Chat. Now. tang. Chuchay. Chuchay, aligi, tanawag. So, like that. Natuloy to ka na nila. Ay, mo ba? Diyan o. Kana kamo na lay chat ha. Direct kay ihatag man nimo na imong information sa iya kay siya man na mag-input sa tanan niya mga kuan. Sayo man good, mawala man good na. O nila kadini kung kailangan nimo akong lawas pero pag dili. Picture sa YB kay kung approve ba ka sa iya dagto bang sa magkuan admin. Picture man good. Dili man niya kuan on good. Admin man good unang utano. Picture sa nang kawatan diha. Ha? Anong kawatan? Si kawatan diha. Panok. Aba Dili na ba? Dili ba kuan? Ang picture ganit ta. Ay, Bakit ka karon? Basit. Mag-content na karon. Basit. Mag-content na karon. Taman sa dito. Kasya ko siguro sa skala no kung ako niluto. Dapat Anta ka karon na. Pamisudan. Ali, Kasi- ingon dili ka picture ta. Picture na. Yep, picture Ito lang. Ito na dito kay picture. Ah, dili siya picture kay wa may kwarta. Ay, biling gini karon. Siguro kami. Ana dili kay sayang kayo. Ah, bawion ako ni akong kuan, akong admin, di nagna ko nga kanang di. Kano sa Dili ka dili ka tunga ka tunga. Aligi, Dili ka tunga kay daddy. Di ka kay daddy, tunga kay daddy, come to daddy. Dahil nga, tunga kayo ka no. Sir, Ali ba kay mag-picture ta? Tunga kayo ka no. Ay post sa Facebook na. Picture. Ay amo i-capsule na og kaning kuan missing truwe nangita. Yan na. so guys, andito na po ang Boy Lopin the third. Di ka ba kayo mag-picture ta? Tunga. Hadlo ka sa kuha? O kaunit di ka ganan sa kuha? Dili ka tunga be. Dili ko. Dili ka abay yung kay mo ni daddy. Di ko. Apa sit? Para man mata ni Chuchay noon. Dili ka ba? Dili ka? Dili lagi ka? Dili ka ito doon na. Tama ni daddy. Ah, dili na ko. Ano ka kaya? Pakat saya. Amin na daw. Wala mo siya mayayain man siya. Pwede mahuman na tayo kaya. Nanay sa picture gali kay para magkasuldo na mo. Yun na. Ato ba 500 niya itong gatag? Ipalit na ba niya sa... Ay, may ipalit ato? Ay, tigalo na ko sa 500 karon. Okay. Yung ipalit. Ah, tigalo ka 500. Ato 500 din. Ito ko 500. Eh, ini check kay may suon sa'yo. Kakay. Asa mapundol man yung muntod mo? Smile. 1, 2, 3. Apa, i-stop na ako. Ilan kayo kukuhan? Mamsi, ginoo ko. Ipiyong sa gamay mong matayot. 1, 2, 3. Dilat kayong tatlo, dilat. Dapat dilat kayo. Mata. Yan, dilat. Yan. Okay. Ay, sa maglakaw video sa bro. Ayun na pag... Ito. Meron pong silang vlog, guys. Ang pangalan ay... Buyet and Budbud. Ha? Ang vlog nila ay... Boy... Wait, ang bol with Kuya Richard. Directed ay ni Mama. Ito din ba? Tama. Ana, please follow Boyet and Budbud. Ana. 1, 2, ready, go. Sige na. 1, 2, ready, go. Please follow. Please follow. Kaya, Kagil man siguro yeah, kayat. kailan kang tampaling yan. Please follow. Anad. Please follow. Guys, panoorin niyo po yung video nila pero sad to say wala pa po silang income kaya nandito sila kasi they need help. Eh, di ba meron kaming social media manager. So kailangan natin na tulungan sila kasi hindi pa nila nailagay yung kanilang mga PayPal, mga bangko, ano kanila para sa tax information. So kailangan ng ganon. So ngayon nandito sila para kay Kuya Robert. Thank you so much Kuya Robert, ang aming handler. And na totoo lang guys, siya talaga yung tinatago kong anak sa inyo. Anak namin ni Kano, medyo matapang na talaga yung dugo ko. Reaction. Adi na lang. Dili. Alam mo kay Dili ka ba? ipaila na. Isa ka na yung anak na ko. Hindi ka na anak na ko.
Actually guys, papanganak na ako kay Chuchay, nagod siya kambal. Di na ba? Ipapalo ang mga tao. Kaya kasi sabi, invite mo sila na. Please follow. Oh, tanawan ninyo ang mga video. Dili na. Please follow. Please follow. Ambisyosong ka Na, no. please follow. Pabalik. Kumalitok na ba niya? Malitok. Please follow, Bisyosong Kano. Go. Ano na ba yun? Wala ba? Ano na, igna nga mag-collab mo ni... Mag-collab ni guys. Mag-collab ta mga anak ko, ikaw gumagawa sa... O, di na, mag-picture na tayo, Trabe. Picture na. Ikaw gagadlo ko sa ako, oh. Please follow Boyet and... Bud! Oh, perfect. Dili sa ka. Oh, what do you go? Dili na, utro, tali mong gisal TV. Dili ko, utro. Ano ba tayo para ano? My name is Brenda Mage. And my name is Ambisyosong ano. Please follow Boyet and... Bud, with Kuya Richard! Eh... Thank you so much. Oh, nato. Ha? Tarsier! Si Tarsier. Ako? Ah, Payot na to! Tika ka ba dili? Ganahan po. Amin to 500 ba kay tampaling na ko sa iya. Ha? Iyaw sakit. Sakit. Ganahan may kagtupulingon. Kisa si Kakay B. Bahala dyan. Ako to 500 bit. Eh, mag-content ang karon nit. Mag-chat naman ni Kuya Robert para makakuha rin yung... Sabay. Yeah, Pa-add po ako sa admin with full access. Kabalo ka? It's a prank! Laman na ba? Ano na? Tagal yan! Palit ko kay Ukay. Sige na, kay pala ito kayo kayo mo. Mula mo naman ka. Ipalit mo ng sabon yung kaligo. Dito yung balay, Jod? O dito sa atong bukid nga ito Oh, dito sa ibabaw niya. Claveria. Karon sa tindahan may kakatulugan kay para doon sarado. Eskwela ba dyan grado ni mo? Grade 3? Imong height kay grade 1. Grade 3 na rin ka? Pila edad ni Met? Lucy. Nakayab na ka? Lucy, Kuya, no! pa siya? Piyasun. Pamilya mo.